Uy, dahil kumusta? May palista sa ka na itong tanan. Once again, good kay Webes. Niya nasabta, niya itong matag Webes nga tulumano. Niya itong kapihan sa PIA. Dito lamang sa itong paboritong istasyon sa DYTR. May gana saan sa Philippine Information Agency ni LB Bogosya o ni Jose Rene Batista. Kini sa Rey Antonio, magiguban ka rin yung sulso sa kaoras. Ato ni nga isgutan ka nung hapunang may gala ang kaning ang atong kinaiyan Bulano, no? Kani maayo ta kayo sa grupo og laing tao. Unya, I think dili lang ni Bulano, murag Filipino jud tingali po ni kay teka mo kay Filipino dito sa gawas nga managop og dili ila mga parente para maitago lang ang dili mahimong TNT. But anyway, may gana ang atong segments kapihan sa PIA karon kapuna atong gipahat alang record sa kining adoption law o ang pagpatuman sa bagong balaod karon kamahin sa adoption. Tingali mo ulit maayong balita ang ating itanyag ninyo sa pagsugod sa bagong tuig sa 2020. So mahigala dito maglangan atong i-introduce ninyo ang atong mga resource persons karon kapuna. Unahon na itong atong suki diri. By the way, atong mga resource persons mahigala gikan mismo sa Department of Social Welfare and Development. So unahon na itong introduce atong SWAT team leader diri sa Bohol, si Ma'am Rhea Marie Tubumban. Ma'am, good afternoon. Welcome sa kapihan sa PLA. Good afternoon, sir. O mayong hapon po sa Tigpaminaw sa probinsya sa Bohol. Madugog po ta, Tintas Mindanao. Nasa Mindanao City. Oh. Ang among presensya karon kabahin ni siya sa celebration sa Adoption Consciousness Week celebration base pa sa atuang Presidential Proclamation number 72, no? And we have a theme for this year. Actually, nag-start siya 2019 kung di ko masayop, sir. Ang atuang tema is pagmamahal palaganapin, legal na pag-aampon ating gawin. Or spread unconditional love through legal adoption. So, morning rason nga naami karon diri sa kapuna diri sa PIA. Legal na pag-aampon palaganapin, no? Okay. Uban po ni Ma'am Rhea may gala ang mismong social welfare assistant gikan mismo sa Region 7 gituyo jud tagaan diri sa Bohol may gala para sila ay makapahibaw, makapatinaw nato unsa ni mga nuances aning bagong balaod karon nga atong isgutan sa dili manugay. So atong himamatod sa kanina sa Karen Faith Canizo. Good afternoon. Welcome sa kapihan. May hapon, sir. Salamat kayo sa pag-invite sa mga diri karon o kanang hope makahatag ko o kanang information para sa tanan. Yeah, hopefully ato nang mapadangan kay mo na gusto sa tato nga madunggan sa itong mga kaigsuunan. Ever since mga ikala, basta ting istorya gani o pining magsagop ta o ka ng mga bata. Diha natas kapihan sa PIA, diha natay suporta. Pero this time, naay bagong balaod. But then, before ta mag-istorya sa bagong balaod, ito istoryahan ni actually ang pagsagop. Unsa may i-consider na to nga i-adapt na to. So, magsugod taon na sa terms. Kining pagsagop. Kinsa man ang pwedeng musagop o kinsa, unsa man na, kumbaga, clarify nito, unsa may buti masabot na ng pagsagop o bata pag-adapt. Sige ka no. Yes, Ma'am Rhea. Sige. So, base pa sa ato ang Republic Act kanang 8552 or Domestic Adoption Act of 1998 na atay mga kanang basihan kung kinsay angay mo adapt noona kung Filipino citizen siya dapat physically fit siya and wala siya ongoing cases in court, mentally and physically fit, then capable siya to raise the child. Okay. And at least 16 years older siya sa iyang i-adapt na bata. And we also consider po ang iyang good moral character and na-add siya sa saktong position to support and educate as well as to care for legitimate child niya. So, inherent niya ang kining naakay, kumbaga, o mo adapt ka kinahanglan nga naa kay angay ko di kapasunod no kumbaga
makapakaon ka, makahatag ka sa sakto nga moral nga build foundation sa bata. Unya kining labing kuan wala kay kaso kay natural na kay kaso. Una mungtanan na sila nag-adapt ka basig sundog din mo no kay modeling ka. Unya ato pong gitan-aw nga kinahanglan 16 anyos ka nga mas maguwang kaysa imong i-adapt no. Lain po pareha mong edad, mag-adapt-adapt mong duha. So, mo na yung basic na requirement unya kining of course daghan kay mga sitwasyon nga kinahanglan i-adapt ang mga bata kita nga nabiyaan no. Ang usual nato is ang dunay mga pamilya nato nga kining tanaw nato dili kaya sa ginikanan ani naman na papuyas balay to the point nga mahimo nang imo nang mura nang imo ka og ganing mong anak mas out pa ganing usahay nato kining doon na bagong balaod about this. Pwede na to maistoryahan kanina na ang kanang bagong balaod. Unsa naganahi sa old law sa adoption, domestic adoption, ug sa kining adoption karon. Muna siya ron, sir, ang mo dyan i-introduce kay ang kalimagong karaan na balaod, ang 8552 is more of regular adoption siya. So meaning, muagi siya o korte. Mo dyan number 1. Okay. Kaning sa simulated law, purely administrative proceeding. So meaning, dili ra yun sa DSWD ang proseso tanan. So mo ni gingon nila mas sayon mas dali, okay? Yes. Sa buhat unsa kailangan ni korte nga pananglitan mali pero tong usas mo respondent sa 5 minutes request ang gaster o resetting niya mobile tabok kag isla na ba yun usahay kay na mga hearing nga naay kinahanglan DSWD no tanaw so medyo lakan to siya karon dili na administrative na ang proseso mas dali so mas dali ang RA 11222 mo ni rectified simulated birth rectification act. Okay, so that's one. Number 2, unsa pa? Number 2 ani, halimbawa ang kaning dili sa karaan nga balaod, wala pa napasay ni simulation ha. Kay kaning pag simulated ang birth sa bata niya, i-adopt siya, meaning kinahanglan i-cancel pa rin siya sa court. So doble. So mag-cancel pa saka pa i-adopt. So doble gasto yun siya. While after sa simulation, isa ka proseso na tanan. Ang pag-cancel, rectification, and issuance of new birth certificate. Mas siya. Dali na ng tanan, dito mas taas gito. Mas taas gito. Okay. Kabalutan sa korte, nadaghan kayo sila na timanunpo, samot ka dugay. Labi na gito, dili kayo priority ni nga ni. Di pa man tao, dugay ko man yung mapriso, mas una itong nangapriso na yun, no? So, mag-lisod ka, yan ako tayo mga family courts nga nabaw pong kadaghan po kayo itong mga kaso kay naturally, karong mga panahon na sa medyo taas na po ng level o consciousness sa mga kaigsunan. Gamay nga kining reklamo bahin o domestic violence, to na dito, so mas samot o kadaghan ang atong mga kaso. So this time, tunay namin kay, ako po personally, kung atong tanawon ang kining act of adoption actually, kinaugaling kung saan good atong goodwill, di ba? O sa imong kamaayo na naon niya, kanang lisod-lisoron pa ka, di ba? Mas sayon siya o at least mo qualify siya, mo agi siya sa tanang DSWD processes. Unya kanang kamo na lang dili na mo agi dito kay peting langanan yan o peting taasa. Nakoy case nga nahimalaan nga murag hapit 5 years sila nga kanang dagat sa korte usap pag yan legally adopted na. Murag langan jud kayo. Unya imagine within that 5 years of trauma sa bata nga magunahuna nga di ko anak. Di ba? So all of this anay bag-o nga pamaagi and this is rectification act. Okay? Unsa pa iba na? Kani sa karaan nga balaod sa 8552 moagi jud ka og matching conference. Pero dili sa balaod kinaan naman nila ang bata simulate na dili na moagi og matching conference. Okay.